Ano ba naman yung Enjoy. Thank you. Gods na. Son. Tagsa ta. Good for two. Ari dali. Pagpanisan na ito. Ikaw rin eh. Ikaw rin eh, Pads. Kay init man sa pagkaon. Bless us, Lord. Amen. Awas ito. Hindi mo ka mag-rise. Chul. Nindot ni Drig, may banda. Saan? Ano banda Oh, Drig? wala pa nila butan yun. Tagaw ka dito sa tignan Basin. eh. Double pay ka. Hazard pay. Basin. Butangan na nila po. Chito, ano man dito? Mana Pads? Nakapasar na siya. Wala pa siyang utik eh. Wala pa siyang take. Ikaw, nakatik ka na. Nakatake ko pero mga lagi ko i-review. Nakapasar ko sa usa. Doon man akong gitikan. Ah. Nakasod ko sa usa Pads. Ang usa wala. Oo, madali. At least kay stable na sa dang akong trabaho. Basta na. Gusto mo yung nabili dito lang ni Joseph na pagkapunta. napasok. Oo, napagyapo lang ang gumawa si Joseph kasi trabaho. Kuya Joseph may kuhan diha. Min kan? Ano sinaligan niya diya? Oo. Mga yung utok sa tanan diha. Hindi na siya kasaba. Hindi na pwede kasaba na. Tama. Ano po na Murag ikontrahan man. Okay, natoy sugod nga wa na kuan. Wa na kuan ni Kuya Joseph.